Exodus chapter 18. Si Jethro nagapadala kang Moises sa iyang banay, ang tambag nga iyang ginahatag. Karon si Jethro ang saserdote sa Madian nga ugangan ni Moses nakadungog mahatungod sa tanan nga mga butang nga gibuhat sa Dios kang Moses ug sa Israel nga iyang katawhan sa unsa nga paagi ang pagkuha ni Jehovah sa Israel gikan sa Ehipto. 2. O si Jethro nga ugangan ni Moses mikuha kang Sipora, asawa ni Moses sa tapos niya paggikana siya. 3. Ug ang iyang duruha ka mga anak nga lalaki nga ang usa gihinganlan si Gersom, kay miingon siya, naglumalangyaw ako sa yuta nga dili kaugalingon ko. 4. Ug ang ngalan sa usa mao si Eliezer, kay miingon siya, ang Dios sa akong amahan mao ang akong katabang, ug miluwas kanako gikan sa espada ni Faraon. 5. Ug si Jethro nga ugangan ni Moses uban sa iyang mga anak nga lalaki ug sa iyang asawa midangat kang Moses sa kamingawan nga didto siya muhunong haduol sa bukid sa Dios. 6. Ug miingon siya kang Moses, ako ang imong ugangan nga si Jethro, ako mianhi kanimo ug ang imong asawa ug ang imong duruha ka mga anak nga lalaki uban kaniya. 7. Og si Moses migula sa pagsugat sa iyang ugangan, ug miyukbo siya, ug siya mihalok kaniya, ug nanagpinangutan anay ang usa ug usa sa mga kaayuhan nila, ug misulod sila sa balong-balong. 8. O gisugilo ni Moses sa iyang ugangan ang tanan nga mga butang nga gibuhat ni Jehovah kang Faraon ug sa mga Ehiptohanon tungod sa Israel ug sa tanan ug ang tanan nga kakulian nga ilang giagihan sa dalan ug giunsa ang pagluwas kanila ni Jehovah. 9. Og nalipay si Jethro sa tanan nga kaayuhan nga gibuhat ni Jehovah sa Israel nga iyang giluwas sila gikan sa kamot sa mga Ehiptohanon. 10. Og si Jethro miingon, bulahan si Jehovah nga nagluwas kaninyo gikan sa kamot sa mga Ehiptohanon o gikan sa kamot ni Faraon nga nagluwas sa katawhan gikan sa ilalom sa kamot sa mga Ehiptohanon. 11. Karon nailako nga si Jehovah labing dako kaysa tanan nga mga Dios. Oo, ni adtong ilang pagpalabi-labi batok kanila. 12. Og si Jethro nga ugangan ni Moses mikuha og halad nga sinunog ug mga halad alang sa Dios ug mianha siya aron ug ang tanan nga mga ansyano sa Israel sa pagkaon og tinapay uban sa ugangan si Moses sa tubangan sa Dios. 13. Ug nahatabo nga sa pagkaugma milingkod si Moses sa paghukom sa katawhan ug ang katawhan mitindog nga nanag-alirong kang Moses gikan sa buntag hangtod sa hapon. 14. O sa gitan-aw sa ugangan ni Moses ang tanan nga gibuhat niya sa katawhan miingon siya, unsa ba kini nga ginabuhat mo sa katawhan ngano nagalingkod ka nga ikaw lamang usara ug ang tanan nga katawhan na nag-alirong kanimo gikan sa buntag hangtod sa hapon. 15. Og si Moses mitubag sa iyang ugangan, kay ang katawhan moanhi kanako sa pagpangutana mahatungod sa Dios. 16. Kung sila adunay hulusayon, moanhi sila kanako ug ako magahukom sa taliwala sa usa ug usa, ug pahibaluon ko sila sa mga tulumanon sa Dios ug sa iyang kasuguan. 17. Unya ang ugangan ni Moses miingon kaniya, ang butang nga imong ginabuhat dili maayo. 18. Sa pagkamatuod, abuton ka og kaluya, ikaw og kining katawhan nga uban kanimo, kay ang
hulusayon mabugat da kaayo alang kanimo, dili ka arang makahimo sa pagbuhat niini nga ikaw lamang usara. 19. Patalinghugi karon ang akong tingog, pagatambagan ko ikaw ug ang Dios magauban unta kanimo. Tumindog ka alang sa katawhan sa atubangan sa Dios ug gitugyan mo ang mga hulusayon ngadto sa Dios. 20. Og igatudlo mo kanila ang mga tulumanon ug ang mga kasuguan, ug igapahayag kanila ang dalan nga angay nilang pagalaktan, ug ang buluhaton nga angay nilang pagabuhaton. 21. Labot pa magaandam ka gikan sa tanan nga katawhan ug mga tawo nga may katakos, mga tawo nga mahadlokon sa Dios, mga tawo sa kamatuoran nga nagadumot sa ganansya nga dili matarong, ug ibutang mo kini sila sa ibabaw nila nga mga pangulo sa mga linibo, mga pangulo sa mga ginatos, mga pangulo sa mga tagkalimaan ug mga pangulo sa tinagpulo. 22. Ug sila ug ang paghukom sa katawhan sa tanan nga panahon ug himuon kini nga ang tanan hulusayon nga dagko pagadad-o nila kanimo ug sila magahukom sa tanang hulusayon nga ginagmay. Niini mamasayon alang kanimo ug magayayong sila sa lulan uban kanimo. 23. Kung pagabuhaton mo kining butanga ug ang Dios magasugo kanimo niana, nan ikaw arang makalahutay og nga tanan kini nga katawhan usab makapamauli sa ilang dapit nga may pakigdait. 24. Busa si Moises na nagpatalinghog sa tingog sa iyang ugangan ug gihimo niya ang tanan nga iyang giingon kaniya. 25. Ug nagpili si Moises og mga tawo nga may katakos gikan sa tibuok sa Israel, ug iyang gibutang sila sa pagpangulo sa ibabaw sa katawhan, mga pangulo sa mga linibo, mga pangulo sa mga ginatos, mga pangulo sa mga katagkalimaan, ug mga pangulo sa tanagpulo. 26. Ug sila na naghukom sa katawhan sa tanan nga panahon, ang hulusayon nga malisod ginadala nila kang Moses, ug sila na naghukom sa tanan nga hulusayon nga ginagmay. 27. Ug gitugutan ni Moses ang iyang ugangan sa pagpauli ug milakaw siya paingon sa iyang kaugalingong yuta.